Ang ebanghelyo nga ato ang nadunggan karon naghatag kanato kahupayan at taliwala sa tuang mga problema. After all, Jesus is sending us the message nga taliwala sa tuang mga gipangpasan, taliwala sa mga kasakit nga tuang giagian, taliwala sa mga problema nga tuang giatubang karon. If we just offer them up to the Lord, tagaan kita niyag kapahulayan. Pero at the same time, tinuod nga maghatag kanatog kahupayan ang Dios kung ato lamang ihatag ang atoang mga problema ngadto kaniya. Pero ang atoang ebanghelyo usab karon nagpahinumdom kanato of the responsibility that we have to take. Tinuod ang Dios andam mupasan uban kanato sa tuang mga problema, sa tuang mga gimbuhaton, aron kita matagaad kapahulayan. Pero si Kristo usab nagpahinumdom kanato, isangon ang ako ang yugo. We still have the yoke to take. Aduna usab kitay responsibilidad na kinahanglan natong pasanon for us. Aduna usab kitay kinahanglang buhaton dili lamang sa pagpangayo sa Ginoo, dili lamang sa pagpetisyon sa Ginoo, pero aduna usab kitay responsibilidad. Munang nining ato ang santos nga misa gipahinumduman kita nga tinuod importante ang pag-ampo, importante ang paghatag sa tuang o pagsugilon sa tuang mga problema ngadto sa Ginoo. Pero at the same time, dili lamang ta kita matapos sa pag-ampo. At the same time, atua usab unta o ato kita usab unta maningkamot pinaagi sa grasya sa Dios nga matuman kung unsa man ang atuang mga gipangayo. Tinuod importante kaayo nga musalig kita sa Dios, atuang ihatag ang tibok natong pagsalig sa Dios. Pero dili pununta nato kalimtan nga sa pagama sa Dios nganha kanato, ang Dios usab misalig kanato pinaagi sa paghatag kanatong kagawasan. Nga iya atuang makabot kung unsa man ang atuang mga gipangandoy pinaagi sa grasya nga iyang gihatag kanato. God also hopes in us in as much as we hope in God. Muna nga mingon usab si Kristo sa atuang ebanghelyo karon, isangon ang ako ang yugo. Tinuod nga tagaan kitag kapahulayan at taliwala sa tuang mga problema, taliwala nining maong mga kangit-ngit nga tuang giagian karon. Pero we must also take full responsibility aron atuang makabot kung unsa man ang atuang gipangayo. Munang mga igsoon, every time we ask something from God, every time nga aduna kitay mga gipetisyon nganha kaniya, atua usab pangutan-on ang atuang kaugalingon, andam pa usab kita nga muparog nining atuang gipangayo. Andam pa usab kita nga mudawat na ng maong responsibilidad kung unsa man ang atuang gipetisyon, kung unsa man ang atuang gipangayo sa Dios. Can we take also the yoke for what we ask for? Atua bang pasanon usab ang konsekwensya, ang epekto sa tuang mga gipangayo sa Dios. Og pinaagi ni ana atuang makita ang kahupayan, ang kapahulayan nga atuang gipaabot.